Sa dihang mikusog ang hangin ug midagko na ang mga balod, nakapangutana ka ba kung adunay nakadungog sa imong mga pag-ampo? Sa Mateo 8:20-27, si Jesus ug ang iyang mga tinunan nakasinati og kalit ug kusog nga bagyo samtang naglawig sa dagat. Nangahadlok ang mga tinunan, nakita nila nga sila walay mahimo ug nawala. Apan si Jesus anaara didto, kalma, nagapahulay bisan pa sa kasamok. Sa dihang misinggit sila, Ginoo, luwasa kami. Mitindog si Jesus, ug malumo niyang gisaway ang hangin ug balod, ug kalit lang nga nahilom ang tanan. Ang istorya nagpahinumdom kanato, bisan unsa pa kasaba sa bagyo, mas labaw si Jesus. Ang iyang presensya nagdala og kalinaw, bisan pa kung ang kahadlok mo sulod sa atong kasing-kasing. Busa kung ang kinabuhi murag bugat ug lisod, hinumdumi si Jesus anaa sa imong sakayan. Salig kaniya, tugotin nga ang iyang kalinaw mo puno sa imong kasing-kasing, ug hinumdumi nga dili ka gayud mag-inusara. Hinaut nga makakaplag ka og kalinaw sa matag bagyo, nga gihimo sa usa nga nagmando sa hangin ug balod.